Usa kadakong kasaulugan sa kinabuhi sa tao, isip katilingban sa Dios. Balik nganhi ug sunod kanako. Ang sakramento sa orden sa pagkapari. Maayo gayong pagkahanay sa Dios ang tanan. Ang banay nga tawhanon gitagaan sa Dios ug mga pangulo nga mag-agak sa mga anak sa maayong pagpuyo sulod niining gagmayng katilingban sa panimalay. Gitagaan usab og mga pangulo ang dakong katilingban sa gobyerno sibil nga mag-atiman sa maayong pagpuyo sa mga tawo sa usa ka nasod. Nagkinahanglan usab gayod og mga pangulo ang katilingban espirituhanon pinaagi sa panggobyerno sa simbahan aron mahusay ang pag-agak ilabi na ang buhat sa pagsantos sa katilingban sa Dios nga mahimong angayan unya sa hingpit nga katilingban didto sa gingharian sa langit. Daghan ug mga bahin ang atong lawas. Ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Usa dili kaduha-duhaan nga ang orden sa pagkapari may usa kadakong kasaulugan sa kinabuhi sa tao, isip katilingban sa Dios. Balik nganhi ug sunod kanako. Mga bunga alang sa tagsa-tagsa. Una, pag-ambit sa pagkapari ni Kristo. Ikaduha, pag-angkon sa dili mapapas nga espirituhanong timaan o atong gitawag nga the indelible spiritual character. Kini nagpasabot nga ang giordinahan nahimong sama sa panagway ni Kristo. Ikatulo, naghimo sa giordinahan nga representative ni Kristo ang pangulo sa simbahan diha sa iyang mga buhat isip propeta, pari ug hari. O ikaupat, isip kaabag sa obispo ang pari gikonsagrahan aron magsangyaw sa ebanghelyo, manguna diha sa mga pag-ampo, ilabi na sa pagsaulog sa Eucharistia o mangulo sa katawhan sa Diyos. Bunga alang sa tibuok simbahan. Ang mga pari nangalagad sa katawhan sa Diyos. Ang simbahan sa ngalan o pagkatao ni Kristo isip iyang pangulo.